Usa sa mga dagko nga sports program ni Gobernador Gwen Garcia mao ang Governors Unity Volleyball Cup o GovCup nga gisalmutan sa mga kababayen-an gibalik na human sa duha ka tuig nga wala kini gipahigayon tungod sa pandemya. Gisugdan ang maong sangka sa mga kababayen-an sa volleyball pinaagi sa usa ka exhibition games nga gipahigayon didto sa Mandawi City Sports Complex. Ang kanunay nga host sa GovCup Opening Games. Mismo sila si Gobernador Gwen Garcia, Bukal Glenn Soco, Bukal Stanley Caminero ug mga opisyalis sa Cebu Volleyball Association kun SEVA. Mitan-aw gayud sa duwa tali sa team sa Cebu City ug Lapu-Lapu City nga sa unang higayon miapil sa maong sangka. Karong tuiga 50 ka mga teams nga naggikan sa magkalain-laing lungsod ug component cities dinhi sa lalawigan sa Sugbo ang misalmot og tungod sa partisipasyon sa mga dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu nahimo na ni karon nga One Cebu Island GovCup. Atol sa programa nga gipahigayon sa wala pa ang opening games, adunay ceremonial nga pag-serve sa volleyball nga gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia ug 3rd District Congressman Pablo Jan Garcia. Apil na ang mga board members ug mga mayores. The ceremony starts in 3, 2, 1. Human sa ceremonial nga pag-serve, si Gobernador Garcia usab ang misignal sa pagsugod sa exhibition games. On 3, 2, 1. Dakong kalipay sa gobernador dihang nakita niya ang mga kababayen-an nga magduwa. Ilabi na ang youngest player nga naapil nga si Angela de Bulusan nga naggikan sa Team Katmon nga 10 anyos pa lang apan banggiitan na moduwa og volleyball. Si Angela mauusab ang nangulo sa Oath of Sportsmanship sa mga volleyball players. So help me God. Thank you and good luck. Matud sa mga opisyales, ang pagbalik sa volleyball games nagpasabot lang gayud nga nahibalik na gayud sa normal ang tanan. Human sa duha ka tuig, we're back with a resounding, huge volleyball bang! Samtang ang Team Cebu City maoy midaog gayud sa unang sangka. Hinuon, exhibition game pa lang kato kay sila man ang newcomer sa GovCup. Mao nga sila ang nabunutan nga moduwa sa exhibition game. Karon nang umaabot nga Sabado ug Domingo magsugod ang elimination round sa Cluster 1 nga teams nga mao ang gikan sa dakbayan sa Talisay padung sa lungsod sa Argao ug adto kini ipahigayon sa lungsod sa Minglanilla. 21 ka games ang mahitabo sulod sa duha ka adlaw nga sangka sa women's volleyball. John Granada, Balita sa Sugbo.